Mubo na basaho man di ay taas man di ay bisan kasayop-sayop ang akong pagtanaw sa ubang titik ng Lord. Anyway, mura mo sa tagpuntagamay. Si Jose nga simple ang kinabuhi, nagtamon yun sa mga pulong sa amahan na gitawag nato blind obedience. So kining pagka-blind obedience, buta nga matinumanon sa Dios, dili kay nabutaan siya sa iyang kinabuhi, kundi buta siya sa pagtuman sa Dios. Namituman yun siya bisan sa iyang pagkatiguang, itupo siya sa usa ka dalaga nga tan-on pa unya siya dili maayong kahimtang, usala siya kapanday. So kung maabot ang usa ka manluluwas, ang usa ka Mesiyas, dili unta siya pilion apan tungod kay blind obedience because of his faith. Na ano siya natuman yun o niya kinabuhi nga nabalangan siya di susama sa mga Parisiyo karon nga makakita apan buta sila, di sila katuman nga ang Diyos nagpakatao. Si Moises pangilahang gituman nga tigbabalaod. Sila sila makakita ni Jesus. Nabutaan sila tungod sa ilahang garbo, tungod sa ilang pagkamapahitason. Mana dia anawa ang tao nga buta ng daan, way alamag sa pagtuo ni Kristo, way alamag sa mga pagtulunan sa mga Parisiyo. Buta siya sa gitaw natog, buta siya sa doktrina, buta siya sa pagsunod. Iko lagi siya nagpakilimos. Unya giayo siya. Kung naayo gid ang iyang pagkabuta kay siya misunod man ni Kristo. So mo na nga ipapangilamos ang tao ngadto sa Siloe nga kining Siloe ngingalag pinadala. So sa iyang paghilamos sa Siloe, gipadala siya kay obedient yun siya sa Diyos.
Uni nga bata pa ang iyang pagtuo nga kita ako sa Mesiyas mingon sa Kristo ako mo ni so naatay kita nato kita mga ang mata nato maayo kaayo nga mutanaw apan usahay kining mata nato mahimong mailamang mata nimo kung ikaw garboso mailhan ang mata nimo ug ikaw masuko mailhan ang mata nimo ug ikaw igihan mailhan ang mata nimo na mga mata nga nindot kayo tanaw makaigibog po may mata ano bitaw lisod kaduulan may mata pero kining tuwang natog bag-o lang nga naayo sa iyahang pananaw nindot kaayo nga pagkamata inosente pan usahay madugay na ta sa simbahan usahay kita mo dominar sa mga tao nga mga alagad kay dugay na unya usahay ang atong mga mata maduhigan o mga malaway di ta makakontrol Gunana ang ito na to magpakabata ta kaya rin mapagpasanon ta mga mata nga maoy makapabuka na to makapasaksi sa kamatuuran kinahanglan dili ta buta sa pagsaksi kung unsay eksakto kinahanglan ang kamatuuran maoy mo patigbabaw nato so inaot panta mga igsuon nga ang kaayuhan sa kalag kay kining mata is the window of the soul bisan physically di ka kakita apan window of the soul kini ang mata so naa diha ang kaayuhan nga makaingon ka blind obedience ko sa Ginoo kung gipasimba ko sa Ginoo iya na kung ako na ako sa kanunay simbahan hatag kanato sa gasa sa pagtanaw mingon kita amahan dungga kami